pildi-pildi. Wag na pildi-pildi kay di man ako tari. Dili tari dito sa pildi. Ayaw di ma. Ay nako, ngahos tari bagi. Ito ay sugdod mo kagid anay. Bakit ang kinabuhi ng tubre hoy? Gamot ng tani. Kapay bildo are, pinikahan na po. Kapag kakayanan hoy oy. Tapong po tagamay nga rin na. Nada ko'y sumunod. Ay, naabihan na yun, boy ah. Ito yung mingawa. Pelubi oh, sus, kami yan ay. Oh, buddy. Uy, busing! Mangkap. Nagpalit ko gatas ito sindahan kay mao ni pinaka ko ang conditioning sa manok. Kahibaw baga buddy nga ang kaning gatas di gina mamuhi og mugunit kay perting kusuga para sa bata nagtutoy ba? Mo ni ipainom nimo. Ang grabe ha, busing. Inuang po na imo ha, busing. Tinuog di. Pero kerang duha nahibaw. Hindi ko musamba, busing. Yakasam hindi ka paingon ron. Ako ang manok. Ay, sak painom. Ay, sa dili kay. Ay, lagi mo na ko nga. Grabe ka, manok mo nga. Mo, pungutan on di kasi mong nagunoy manok mo nga, wag mo pildi-pildi. Wag na pildi-pildi kay di man ako tari. Dili tari di gina sa pildi. No. Mao na sikreto diha, ilutok ba? Nya. Pakirain yung manok niya. Na lima ka katong manok na ko. Manok mo nga. Gitare na mo dito sa bukid na nari may tigbakay. Pag ang kontra niingon ang kontra kuya uwan mi kay ang ila ko ng manok bu. Kuan ako dumura ko ng manilhik. Lima ka limpyo ang ilang tugaran pero nakulbaan ko kay ang manok na mo inigbuhi. Bisag sa tuig pa di na gito mo balik diri. Akabuok ang namo. Asa namo ka pre? Ay lang sama manok ihasa pre. Manok ihasa. Pero ang manghud labaw ba na? Ngayabag. Piso pa di na mahikap. Roman po. Grabe ka nagbuno. Sikreto na kami. Mga sikreto nga kuyaw kayo. Mo na bagong breed na ko ron. Mao di bus na imong painom nga. Kuan grabe di bid kayo nang dugugukon ko na bunok imong manok. Ito ko palis butas pero dito palis buti. Ayaw di ma. Mo ni pinaka conditioning ron. Ya, sa karon sa amin mo ha, sumur ya. Di amag kay imong baso luyan naman nimo ani kahimtang ron nga imong baso ni. Sabi ko sa inyo, masud ban pang labay na buak man. Sabi lang labay lang na kay palitan ni ati ka og bukong ni atong nahon. Aw sige. Ya karon sabi lang magbuang tani og istorya pa ta. Pag nila mo din. Ano sa nakiting diri kila tanan. Sige. Tungod na ng manok ba ng manok. Katong manok nimo nga. Ugma. Hindi mo balik. Di nang balik na sa tuig lagi grabe. Sugab lima ka kanang kwayan ana. Ni og mulupad bisa pag mulupad pa ingo babaw vertikal. Mula pa sa kwayan. Grabe na ano. May pagkam tuog. Aton to manok mo nga. Karon na tuog na turo. Ito ay na lang ka. Pwede po. Basta ikaw. Bali sa Tuon to. Oh, mga unta.